Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Doon na may nanuktok nga. Unta, ako ramang usa karong din eh. Kinuo ko. Nang limbawot nga akong mga balibo. Ang doorknob. Ang doorknob. Nilihok sa iyang kagalingon. Nga unta, ako maninggilag. Ingon man ang dubulag. Nilihok sa iyang kagalingon. Ug ang pultahan. Naabli ang pultahan ug dunay tao nga nakasulob og itom nga hud. Siga kayo ang iyang mga mata. Kinsa ka? Unsay tuyo nimo ha? Ikaw ang akong tuyo, Right Reverend Monsignor Vicente Bildad. Franco, ikaw, unsay tuyo nimo ha? Nganong niya ka? Simple lang, Monsignor. Ni ako, aron mo himo og paghukom. Mudagan ko. Ginoo ko. Natinga ka kung nganong nasira ang pultahan sa iyang kaugalingon lamang. Mao na gitawag og telekinesis, Monsignor Bildad. O gusto kapag sample, aniya. Nilutaw ko sa hangin. Dili ka na gusto og flying, aw ari ka sa diving. Sakit ba, Monsignor? It hurts? Sa imo kong giingon ini, Franco. Oh, what a question! Hambi ko rin. Suway ko rin hinumdum ang imong gibuhat ka na ako mga dosi katuig na ang milabay. Monsignor, gusto ko nga mahimong pari. Magbag ko na ko. Di na ko musupak sa blaod din sa seminaryo. Basta tagay lang kong chance, Monsignor. Please, maluwi ka, Monsignor. Apan, ang arsobispo na mismo ang mibuot, Franco. Nga papahawaon ka din sa seminaryo. Gumikan sa imong kabarumbado o kaway batasan. Imo siyang gipakaawawan at ubangan sa mga tao. Ikaw, manggod. Gahi ka manggod o. Sige na, mahimo mo nang ipuson ang imong mga gamit. Og makalakaw ka na, Franco Castillo. Diha ka na. May adlaw ka na gihapon, Monsignor. May panumpa ko. Ngayon ko ikaw o ang tibok sipahan. Ingon nga akong personal nga kaaway. May adlaw ra, Monsignor. Kinamdum ka? Kinamdum ka na ba? Karon, saman. Kinamdum ka na sa imong gipuhat ka diadto, Monsignor. Kung naingon, anak ka man ka na, tungod sa imong binuhatan, Franco. Kinitungod kay nagmagahi ka sa imong kaugalingon. Ako pa'y ikaw balik sa Ginoo. Alit! Shit! Shit! Sudrang shit! Gusto ba kadungog ang imong Ginoo, Monsignor? Kaya kunaa pa lang siya kaniya to. Kunaa pa siya kaniya to. Karon, huwa ko niya pasagdi. Huwa ko niya biyahe. Diba? Huwa unta ko niya bin. Nakasabot ka, Monsignor? Nakasabot ka ba? Franco, ayaw basula ang Ginoo. Balik ka niya. Luwasa ang imong kalag.
Istoryahe, Monsignor. Ginoo ko. Si Franco. Ah, nilutaw sa hangin. Sigda kayo ang mga mata. Hug karon pare. Sa imong tanaw, kinsa may mas kamahanan, ang Ginoo o ako? Oh, ha? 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 Ah, di balik siya sa iyang normal nga bayon. Ug Ginoo ko. Ah, Oh, ngano nalisang ka man, Monsignor? Dili ba kaniya tuwa kung may kahadlok na masulti og sakit nga mga po? Kaya nga naman, buot lagi ninyo og hingpit nga mga kaparian. Aba tanawa, Monsignor, kung nung sinitabo sa akong classmates kaniado nga inyong gipare. Dili ba nagtugang sila sa labad sa inyong talahurong arsobispo? O ikaw! Dili ba ikaw ang Monsignor kaya kob lang? As in, nagkob kay naglonlon? nagtinarong na ako sa akong pagkapari, Franco. Ug ibasulan ko na ang tanan kong mga sala. O nga nang wak ka man na makahataw, hikayon alang ka na ako! Imong kilangkat-kikan ka na ako ang dugay ko naggipangandoy. O kay imo kining gihimo, ang ngayong matarong lamang nga magbaya ka sa imong mga sa... Iyon man ang tibok simbahan! Oy, mga listahan sa kaparian nga patunghaon kuno sa Rome. Niyang listahan ni Father Amaro Cervantes alang sa kursong Exorcism and Deliverance. Kung kini siya ang inyong ipada, katawa lang namo siya. Unsay buti mong ipasabot, Franco. Nasayod, naihibaw ko. Ngayon mo na siyang kisultihan sa tanan mo, Senyor Beldad. O garon mas transparent ko sa akong pagabuhaton, mas maay tingali. Ngayon mo siyang tahugan, aron sa ingon niya na makadungog ang imong ninyo bonito sa imong singkit sa pakitabang. Ha? Singkit sa pakitabang, singkit sa pakitabang. Unsay buhaton nimo, Franco? Nganong gidayal nimo ang cellphone ako, ha? Abot. Franco. Relax. Babot lang mo, sir. Out of coverage area. Basig naglublo to siya sa iyang babae, mao nga na pa ang cellphone. Buutan si Padre Amaro. Ug dili siya sama nimo, Franco. Hinay-hinay lang, Monsignor. Don't judge the book by its cover. Di ba, Monsignor, naman kita sa 13th floor nining inyong patria? Unsay buti mong buhaton, Franco? Gusto lang akong sundon si Jesus nga gitintal sa akong agawon nga pambako nung sa kinatas ang bahin sa templo. Apan kay dili ka man Ginoo, dili ka na ako tintalon. Hinunua, ako lang kang ihagbong. Ug tanaw na to. Kung mapadahap ang Diyos o mga anghel nga musapnay nimo aron dili madugmok ang mahugaw mong lawas. Franco, ayaw, Franco. Maluoy ka. Ayaw. Malos dictos est. Sa nga ni Jesus, pahawa! Buah! Dili ko madutlan kay kuwang ka upag tuo. Hala, lupad! Ayaw! Yes, Pache, Monsignor. Buntag naman di ay. Padre! Padre! Uy, steady Bino. Padre! Saan problema? Kinanga masayod ini si Padre ining balita ah. Problema ni mo nga, muna ba kang... Gihasi diha nga halos malaggup o ni mo ng pultahan. Dre,
Giplaso sa TV. Nga si Monsignor Bidlad. Ni ambak patay siyang kwartos patria. Ginoo ko. Nganong niambak man siya? Mao pa na itukion sa mga investigador, Padre. Kaya silang duda, nag-suicide ang Monsignor. Usa? Ganong magsuicide man kuno siya? Tungod ko nos personal nga problema, Padre. Ni ambak siya gika sa 13th floor sa Patria Building. Ginoo ko. Tayo, usaman, wala ba kita ilaing schedule karon? Gawas ning misa sa kasais. Wa na, Padre. Mas maayo noon. Kinahanglan mo balik ko karon sa syudad. Mas maayo, Padre. Sinugdanan pa lang kini. Man, mulaylo lang muna ako. Magpakahilo muna si Franco Castillo. Ako niya, mugawas ka to nga suicide tungod sa gugma niya sa kapinuhat nga dili angay niyang higugmaon. Patay na. Patay na? Nauwawan pa. Makre angay kanimo, Monsignor. Angay ka nga mamatay. Kuwa ko magdahong na mamatay si Monsignor Bidlad. Nagpakamatay ba ka siya? Nga ba ka siya binuang eh? Kapag kisam siya mo binuang niya. Kalibog ko nila. Kapaspas sa mga pangitabo. Ganun ito ang sakusil para. Ako tubagan. Oh. Hello? Kaysa rin? Condolence, Padre Amaro Cervantes. Kaysa rin? Hello? Hello? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!